Ito ang DXBC 693. Sa Butuan, numero 1. Tatak RMN. Okay, mayong buntag, mayong udto kanatong tanan, kutob sa maabot sa Sibya sa RMN DXBC Butuan o sa Facebook Live. Kailangan nga atong subaybayan ang maong isgutanan kay giplaking naman ako ni atong niaging Domingo nga maong isgutanan karon nga nindot sab nga atong atangan ni kay hangtod karon daghang yung wa mo tuo pa niini o hangtod karon daghapong wa ka presentar nga di po tinuod. Una nga ato ning balikan po ni isgutanan kay kaniadto ra man gyud ni. Ubay-ubay ra ba may direron sa announcers bot mga suking timinaw. Pero ato sa unahon nagpapangaliya sa atong labang makagahom. Magampo sa ta, sa ngalan samahan sa anak og sa Espiritu Santo, amahan. Amen. Amahan namong langit noon, mayong udto kanimo, anya kami karon sa announcers bot. Magpadayag sa mga nakasulat sa Biblia o mga ubang mga referensya nga mao among hisgutanan karon. Giyahe kami sa imong balaang espiritu ug ingon man usab sa imong ingon man usab na minaw karon giyahe sila og makasabot ug makakat-on usab sa hisgutanan. Humuka ilang kasing-kasing nga dili mada sa mga anang emosyon lang, ginangbugnaw lang ug anangay na atong magasundan ang isgutanan niyo gato pong tun-an ug unsay mahimo ini. Dili kini makabot kanamo kung di ka maghatag ni kining tanan among pangayo pinagining Ginoong Hesukristo nga imong anak ug bugtong Dios hangtod sangturan. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usban ko mayong buntag sa tanan kutob sa mabot sa Sibya. Ubay-ubay mediron mga suking timinaw. Onda pod sa tanan, pasalamaton kita sa labang magagahom, katagan tagtag panahon nga mag-abot dire ug makapadayag sa mga iskutanan dire. Ngano man sab sa management and staff sa RMN DXBC Butuan, pinangaluhan sa station manager si Sir Joel Biray ug ang iyang technical staff si Sir Dondon Aligway nga mo'y nag-control sa pag-airing sa kanginan ug makita pod sa Facebook Live nila. Makinahanglan masubaybayan gyud nato ang iskutanan karon. Di basta-basta ug ato sang i-acknowledge ni ang naderya mga suking tuminaw. Ang bisita nato karon diri na si Brad G1. O ang kaubanan si Sherwin Tumbaga, Lemuel Tumbaga. Dapo diri si Brother Viking Linaw, Brother Roldan Buyan, Brother George Villado, Brother Romulo Bitoon, ingon man si Brother Larry Bulano. O kini yung ubos nga moderator karon si Brother Eddie Pinaso. O magpaabot usab kita sa ubang kinahanglan pud nga maabot pud sila diri kay ano po sila mga katambong o kinsa itong mga interesado, kinahanglan po nga, kinahanglan nga, participate po silang hibawan po. O ang isgutanan karon mga suking tuminaw, ang tema nga ilang resolbahon karon, muna nag-ingon. Resolve that December 25 has the highest probability of being the date of Jesus, the date of Christ's birth. Muna ang isgutanan, nga kining pagkatao ni Kristo o tinuod ba gini nga Disyembre 25 mo ni solbaronon karon mga suking tipinaw. Busa ato ning paminahon kay hangtod karon kaniadto pa hangtod karon nay musupak na pwede musupak ang Katoliko tama na gyud pagbarog is pamatuod naran nila mutuo sila di basta pamatud-an nila sa affirmative side ang affirmative ini mga suking tipinaw si Brother G1 o ang negative side ni si Brother Viking Linaw. O di nato lang anon atong ihatag ang pagpanimbeya sa affirmative side pinagi ni Brother Brad G1. Sa imo pagpanimbeya Brad? Shout out po sa biya sa imo no binali Maripili. Bulingo ni Yuni ni Kuan. Sige. Shout out ni ko diha sa Hinguog City sila ni Maripil Bulingo, Yuni sila ni Lunila Felicio og dira sa Libertad sa pamilyang Bidriho nagminaw karon og sa atong mga kaubanan sila ni sa atong presidente sa CFD si Brad Rodinas, si Brad Hilot, si Brad Pinaso sa akong mga kaubanan at Brad Sherwin Tumbaga og Lemuel Tumbaga og sa tibok nga naminaw sa ato ang radyo sa RMN DXBC po. Okay mo to ang pagpanimbeya sa affirmative side atong isa bihatag ang panimbeya sa negative side pinagi ni Brother Viking Linaw. Salamat Sir Moderator og mayong udto sa atong mga tanan nga nanimati nini labi na sa atong mga kaigsunan sa kauban nato dinhi sa RMN DXBC. Atong station manager Joel Biray sa mga technical staff
sa atong engineer das master control nga baguhay pa lang sa ulog og birthday. Sa tanan namong mga kaigsoon no sa namati ni natong programa at ang ninyo mga igsoon ang tema pamatud-an nila nga kaning December 25 gyud amoy natawhan og sa akon lang mga elder nga namati karon sa mga deacons, mga kuhilits og mga kaigsuonan sa Congregation of Yahweh and Yeshua. Ala paminawan ninyo ning mao nga programa aron makakatlo pumo og mga pagtulunan nga magdugang sa inyong pagtuo ug pagsabot. So ato ibalik na to sa atong moderator. Okay, mao to ang pagpanambaya sa duha. Mag-greet nita sa atong engineer nga si belated engineer Dondon Iligway. Kalimot man ko ni Agi ng birthday. Kas apa din ni Agi 30 anyos mga sukag banaw batan-on pa ni kas apa din ni Agi. O magpadayon ni og ang atong role dire sa atong debate affirmative ug negative 10 minutos ang ilang pagbarog ug ang cross examine 5 minutos o ang rebuttal 5 minutos. O adunay mga objection, counter objection, atong paminahon, atong pabarog unsay counter, unsay objection. Parang hapsay, kinahanglan nga i-address sa moderator kung doon na may objection, parang ang moderator mo plastar sa maong hisgutanan sa iyong pag-objection. Atong ihatag ang 10 minutos pagpabarog sa maong tema, binagi ni Badir G1. Okay, daghang salamat Mr. Moderator. Ang ato ada yung tema no. Pamatud-an ako nga ang December 25 has the highest probability na siya dako nga probabilidad. No, kay ang simbahan man gud wala ta nang ingon nga mao gina siya. Ang simbahan Katoliko mao gina siya ang exact date sa natawhan ni Kristo gani sa ato ang simbahan. Ang Eastern Catholic diya sa Jerusalem ilahang pagsaulog dito January 6 mga igsoon ug uban pa nga mga Eastern. So nganong taas man ni siya probabilidad og taas og ginatawag na tog posibilidad. Ngano man? First contention ako mga igsoon ang Bible Dictionary diya sa King James Version nagdug-an sa kamatuoran. So ato ang muna atong major premise, ato minor premise is ang Biblia sa dictionary sa King James Version mga igsoon na sa atong kamot nagmantala ang Christmas gisaulog sa December 25. Conclusion, di modo ang Christmas mao ang adlaw diin gipanganak si Kristo ginatudlo sa Bible Dictionary sa King James Version nga gisaulog sa December 25. No? Ikaduha na to nga punto argumento mga igsoon ang other Bible Dictionary kining Zondervan. Na diri gyapon mga igsoon, no? Palihog ko og kabdaan bro sa page pahina kuan nga na diha gibutang gihapon nga ang Christmas diha sa Zondervan Bible Dictionary gisaulog gihapon sa December 25, no? Unya kani kay protestante man ni nga dictionary therefore di modo atong conclusion di ani nagtug-an gyapon ni siya tumong sa December 25 nga natawhan sa atong Ginoong Jesucristo. Ikatulo na to nga contention mga igsoon kining secular kun dili siya buot pasabot dili siya sa simbahan nga diksyonaryo kini Oxford Dictionary sa pahina 150 nag-ingon nga Christmas, the annual festival of Christ's birth celebrated on 25th of December. Naapo diri sa William Webster Dictionary po mga igsoon. Mo gihapon ang giingon nga gisaulog gihapon siya sa kuan ato ang ginatawag nga December 25. Ug lain na to nga contention mga igsoon kining church father mga igsoon, no? Ang atong major premise di usa ka church father mao si San Hipólito sa Roma. Ang atong minor premise si San Hipólito sa Roma sa iyahang commentary on Daniel 4:23-3 siya nag-ingon na the first advent of our Lord in the flesh when he was born in Bethlehem was 8 days before the college of January, the 4th day Wednesday, while Augustus was in his 40 year. So dinhi ato makita gyud nga December 25 matud pa ni Saint Hippolytus na ata diri mga igsoon sa The Faith of Early Father by William Sorgen mga igsoon. So ang atong laing nga contention atong argumento mga igsoon dinhi sa Biblia mga igsoon gyud no, Biblia. Dinhi sa William Barclay mga igsoon, usa ka protestante sa iyang daily Bible study Bible sa Gospel of John volume 2. Nagisgot sa
John 10 verse 22 to 28 o December 25. Ang atong minor premise na ni mga igsoon, si William Barclay nagsulat diha sa iyang hubad komentaryo sa Juan Gs 22:23 nga ang December 25 mao ang Christmas diin si Kristo na tao, no? Conclusion, therefore, ang December 25 mao ang Christmas pizza sa natawhan ni Kristo, sumala sa batid nga protestante nga si William Barclay. May igsoon, no? Do munang basig mang kuan ni atong igsuon nga si brother Viking nga unya mangutana siya nga nganong probability man atong gikuan is highest probability na agin siya pinakadako nga probabilidad ngano man. Unang-una pinakadaghan sa church fathers sila nagtuo, no, majority sa ilaha nga December 25. Ang mga dictionary sad nag-ingon, majority sa dictionary nag-ingon nga December 25 diha na tao si Kristo. Ang majority po sa mga protestante na itong mga kaigsuunan, nag-ingon nga December 25 na tao si Kristo. Di modo, doon ay dakong probabilidad nga si Jesus Christ na tao gyud sa December 25, mga igsuon. So, unsa may basimutan na siya, kanang January 6, igsuon G1, unsa may na siya? Ang kana siyang January 6, mga igsuon, nag-derive, maorag hapon na siya, kasama na siya sa December 25, ngano man, depende maguna sa pag-ihap dito sa date of Easter. Kaya gani diha sa atong mga ginatawag nato diha sa suwat ni Julius Africanus nga ingon niya nga si Kristo gipanamkon sa March 25, no? Munang mo kuan kag 9 ka buwan na tao siya sa 25. Niya basi mo ingon ni si Brad Viking nga, oy sa pagano man na siya Brother G1 inyo ra man nagikopya. Atong tubag ni ana nga dili na tinuod ngano man. Kay mas nauna pa katong sulat ni Saint Hipólito sa Roma, 200 AD to siya. Then kining kang Africanos mga igsuon, mas nauna pa nino nani siya sa 224 AD. Pero kaning pag sa ulog kang Sol Invictus mga igsuon, 274 AD lang. Mas ulahi. Mas naunag celebrate ang mga Kristiyano sa ginatawag na to sa pitsa sa pagpanganak ni Jesucristo kontra sa pagsaulog sa mga pagano. No, munang wala ta nangupya, munang daghan ang mga protestante majority kanila ni adapt sa ato ang pag saulog di anang pitsaha, no? Gani mga igsuon, kung ilag yung ipugos nga granting without admitting for the sake of argument mga igsuon, nga muy nakauna. Pero di gihapon matkuan sa ato kay atong kalendaryo is Gregorian calendar naman. Kani gigamit na ning sa atong mga kuan is Julian calendar pa man ni. So ilahang 25 December 25 lahi sa atong December 25. So pero ato na napamatud-an ganiha nga kita gyud ang Kristyanismo gyud mo pinakauna nag-celebrate sa 25 mga igsuon. Nya basi mangutana ni sa atong igsuon nga dili kuno na siya December 25 kay ang mga hayop naaman sa gawas. Ya tingtugnaw man kuno na sa diya sa Israel nga area. Naatay kuan mga igsuon diya sa usa ka protestante no sa iyahang libro nga nag-ingon siya nga dikto danang panahon na naay puy mga hayop nga gipagawas gyud, no? Dili na siya dikto nga stricto gyud nga ipasulod gyud ang hayop. Kay gano ila ra nang bisag gani karon i-research sa ninyo sa internet. No mga igsuon, munang klaro kayo mga igsuon ang ato ang pabarog. Pila na ako minuto, bro? Last 3 minutes. So munang diha si Jack Finnegan sa iyang Handbook of Biblical Chronology, second edition sa iyang section 569 nag-ingon siya nga dikto ang mga kawan na dito sa gawas muna ang kanang argumento nga sa kawan bantog kay naa ang mga hayop kuan dili na siya Disyembre, dili na siya winter, dili na siya huyang na siya nga katarungan. Munang sakto to ganiha nga kung dili December 25 unsa man. Kung makahatag karon si Brother Pastor Viking sa laing pitsa ang atong pangutana gi sa ulog ba? Kay wa man sila pagsaulog nya kung naaman sa Biblia nga sa ulog ang Diyos mismo mo nagkuan sa kuano birthday, no?
birthday ang atong kuan di wala ni nagtumo nga pasimutan na nabay mabasa di December 25. Di sa birthday ni siya mga igsuon. No di sa Salmo. Salmo mga igsuon atong basahon. Ato ni makita sa kuan kay wa ta kadalada nga version, the Message Bible. Salmo 2:7-9. Let me tell you what God said next. He said, You're my son, and today is your birthday. O sa daw? Ang Diyos ko nag-ingon. O sa diha sa Living Bible Translation na ata mabasa diha mga igsoon nata nadala. Exodus 30:14. All who have reached their 30th birthday shall give this offering. So kung maghalag sila kung nailang makaabot sila ika-30. Gani si Moises nag-birthday siya 40. Ika-40 niya sa Living Bible gihapon. Acts 7:20-23. No? About the time Moses was born, a child of divine beauty. Nya direta dito sa 23. And one day as was nearing his 40th birthday, it come into his mind to visit his brothers, the people of Israel. So klaro mga igsuon nga ang mga tao sa Dios, mismo si Job iyang bata iyang birthdayhan, Job nasa Job mga igsuon no? Job 1:4 paingon sa 5. Living Bible Translation, Expanded Bible o sa The Message Bible. Unang tingala ko sa uban no, with all due respect sa uban nga dili mo celebrate. Kung lain mo i-celebrate ninyo, wa may problema ang simbahan ni ana. As long nga naa ang sa ulog na to ang usa ka manluluwas nagpakatao dinhi sa kalibutan mo nang. Salamat brother moderator Brad Binaso ug sa ato ang kaatbang nga buutan iya kuno kong tagag Biblia. Daghang salamat po bro. Og sa atong mga naa diri karon akong paaboton ang iyang mga pangutana nga kung ano kay friendly discussion man din running time kay naata karon sa DXBC nya napod tay mga advertisement niini. Salamat bro. Okay, daghang salamat sa iyang pagbarog sa sakto-sakto gyud nga 10 minutes nga pagbarog niya o ato langanon atong ihatag ang pagpangutana sa negative side. Pinagi ni Brother Viking Linaw sa 5 minutos. Brother Viking Linaw, sa pag-imong tingog, largo na. Salamat Mr. Moderator. Og una na kong pangutana sa akong igsoon nga RCC, Brother G1, kini bang gigamit nimo sa imong opening speech nga highest probability? Explicit ba ni o implied? Both igsoon no, explicit o implied. Ngano man? Both siya. Objection, Mr. Moderator. Ato sa kung sa may objection mo. Ang akong pangutana, kung siya, figurative form. Usaragi imong pilion diha no. Implicit ba ni o explicit? Counter objection Mr. Moderator. Asa may counter mo? Ano na magoy pangutana nga duha ang tubag. No? For example, ang bay ba tao or usa ka kuan parte siya sa ginatawag na tog animal kingdom. So both man ang answer na. So kani ako ning gikuan is implicit o explicit. Kay ato na pamatud-an magod nga pinasubay sa mga ebidensya nga akong gikuan nga mas daghan, highest probability siya. Ang Church Father, Protestante, sa Katoliko o sa atong ebidensya sa atong sumala diha sa Biblia. Mo nang tubag sa kuan akong counter objection. Proceed na lantas laing pangutana Mr. Moderator. Okay. Kay nag-ingon ka man nga ang King James Version nagtug-an sa kamaturan pinagi sa pag-ingon nga ang December 25 is the birth of your Savior. Asa man na nga bersikulo mabasa ni King James? Ato kini mabasa diri sa iyang dictionary. Kay ang dictionary magyud nagtug-an siya sa iyang gipasabot diya sa iyang bersikulo o kapitulo. Ang atong gipamatud-an diri sumala sa probability. Wala ta nagpamatud diri litra por litra diri sa King James, no? Atong gipamatud-an diri nga sumala dinhi naa sa dictionary nga December 25 na tawo si Kristo. Di bodo atong napamatud-an sumala dani nga Biblia tinuod nga didto si Kristo na tawo sa December 25 naata isa ka ebidensya mo ng highest probability siya. Sunod nga pangutana. Ayaw kong diktahe sa akong pangutana. Akong ibalik ang akong pangutana. Mr. Moderator, objection. Mr. Moderator, panahon na ako sa pangutana. Objection, Mr. Moderator.
Ano na kuros pangutana? Napato sa yung kwan nung sa iyang i-clarify sa iyang pangutanan sa ayan dawato ng objection. Akong gibalik ang pangutana kay gigamit man nimo ang King James nga nagtug-an sa kamatuoran about December 25. Asa nga bersikulo o kapitulo gikuha ni King James? Ayaw ko tagayan ang imong reference. Objection, Mr. Moderator. Objection. Ako nang itubag iyang pangutana. Wala ko nagkuan nga muna ipangutana Brad Dicky nga wala klaro man kay sa atong no nagtan-aw na minaw karon. Munang akong tubagon na lang otro aron sure siya. Asa ba sa bersikulo naa sa dictionary nga Mr. Moderator, dili pangutana ang akong ipangita, tubag. O lagi atos ang ang tubag niya ang bersikulo ko gibasihan gyapon sa King James na kuno unsa man nga bersikulo gigamit sa King James nga iyang gibasihan. ang kanigod Mr. Moderator sa iyang dictionary which is part sa King James. Munang kung ngita siya kapitulo litra por litra atong tubag 2 Corinto 3:6 nga dili sa litra por litra kundi basahon sa Nehemias 8:8 unsa may gipasabot ni Biblia December 25 muna siya mga igsoon. Amo ko yung kan. Next question na lang kay mahurot atong time ani. Mm. Gigamit nimo na yung Sonderban kaning sulat sa mga secular sa page 150 o kaning Church Father o kang William Barclay. More gyapon akong pangutana asa silang dapita da sa Biblia nag-quote, no? Kay for the sake of the listeners mga igsoon, you must be precise with your constructive speech. Mr. Moderator, mangutana lang siya di lang siya mo pa uban pagpahayag kay gitubag magyud yung tarong no. William Barclay lang tano. Sa Juan Gis 22 to 28 sa iyang hubad komentaryo, no? John begins by giving us both the depth and the place of this discussion. The date was the festival of dedication. This was the latest of the greatest Jewish festival to be founded. It was sometimes called the Festival of Lights, and its Jewish name was Hanukkah. Its date is the 25th of the Jewish month called Chislev, which corresponds with our December. This festival therefore falls very near our Christmas time and is still universally observed by the Jew. Litra por litra 25th is our December. Okay, usa na lang kapangutana ug usa ka tubag. Paliw ko ko pagbasa sa Juan Gis 28 og naghisgot ng birthday diha. Atong tubag nga dinhi sa December responsive ito no dinhi sa December Gis 22-28 sa iyang komentaryo nga hubad wala dire nag-ingon nga birthday. Ang atong gibasa dire ang December 25th is our Christmas time. Unsa man ning Christmas sa uban nga dinhi sa ato ang dictionary. Napunta sa atong dictionary nga Katoliko sa ato ang NAB nga Bible, 25 Christmas Day. Munang sa kadaghan ni nga mga ebidensya dako siya probabilidad, taas siya probabilidad nga mao ang pagkatao ni Kristo. Munang tubag sa sayon nga pangutana bro. Unya na lang siguro makalisod-lisod siya pangutana. Atong paaboton unya brother Viking. Okay, time is up. Panahon na sa pag negative side sa imong pagsupak sa iyang gibarugan. Andam ka na ba mo barog sa imong pagnigar, sa imong pagtingog, magdagan imong oras? Okay. Kining iyang gipangbasa nga mga bersikulo mga kaigsunan, puro manggod ni referensya, no? Pamatuod og tawo. Mas ni kwan siya karon ang akong gi-expect katutang mogamit siya atong look kadtong sa dito sa Kings para mas kwan gyud siya lawom-lawom pero murag ni kwan mo siya sa mga referensya. Ang kanang referensya manggod mga kaigsunan. Pamatuod na og tawo. Mo bitaw nangayo gyud sa iya og precise nga bersikulo o kapitulo para to justify sa iyang stance, no? Kay kini nga debate mo ison taod-taod na ni, no? Mo nang dili mag-abot ngano man. Kon man isiglihay mga igsoon. Gigamit niya ang Luke chapter 2. Okay, diha ko sa Luke chapter 2 mo kuan kay gihimuan gyud nila kog diagram aron masulbad gini tanan mga problema mga igsoon. About December 25 mga igsoon dili gina mao, no? Kay ang Biblia mismo nga sinulat sa Roman Catholic mga igsoon og kuhaon nimo ang iyang account dito sa mga bersikulo mga igsoon.
kadtong pagsulod ni Zacarias gikan sa linya ni sa high priest nga si Abias. Kay i-trace man nimo gud ang chronology kay didto man kang Juan Bautista gasugod gud ang controversy mga igsoon. So kini si Abias mo niyang kibali dako-dako sa pundok sa priesthood. Din kining pari nga si Zacarias nga in line with the sa mga Levita mga igsoon. Suma sa account sa kaning Luke chapter 2. Nisulod ni siya dito sa iyang turno dito sa Holy Temple mga igsoon paghimo sa iyang kalihukan dito sa sulod. Sa bulan nga Hisban mga igsoon, which is equivalent sa Gregorian calendar September, October. Katong nga bulan mga igsoon, nisulod siya dito sa templo, suma sa Lucas kapitulo 1 versikulo 8. Diin nakakita siya panan-awon dito mga igsoon, nga diin usa ka anghel ang mipakita kaniya dito. Og nagpahibalo nga ang imong asawa magsabak. Mo to ang first annunciation dito kang Zacarias, ang asawa o bana ni Elizabeth, nga magsabak siya. Pagsugod niya agsulod dito sa templo, naghimo siya dito sa iyang kalihukan ingon nga pare. Muna nga gikan dito mga igsoon ang counting nagsugod. Pagsugod ni Juan, ni Zacarias dito, hangtod nga niabot siya og 6 months mga igsoon. Og kuhaan nimo og account gikan dito sa bulan nga Hisban. Mukount ka og 9, no? 9 months. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, abot yun siya nga nataw si Juan Bautista diri sa bulan nga June sa Roman Catholic calendar. Muna siya, suma sa account sa Luke chapter 157 mga igsoon. Muna nga, og imong basahon ni siya din kini si Juan maguwang man ni og 6 ka bulan. So gikan dito sa imong counting sa Hisban mga igsoon, 6 months plus 3 months, so 9 months, gikan sa pagkataon ni Juan sa June, count na lang sab ka og 3 pagabot sa 9 months, igo gyapon siya sa bulan sa Hisban. Diin niadtong panahon na mga igsoon, naghimo og sinsos kining gobernador sa Syria nga si Quirinius, sumala ni Tertullian sa iyang sulat, no? Nga niadtong panahon na naghimo og kaning sinsos. Mo na nga ang gisugo ni Quirinius dito mga igsoon mo ni si Saturninus nga mo'y nag-instigate sa sinsos dito sa Judea. Mabasa na siya diri sa Jerusalem Bible sa iyang mga reference mga igsoon. Nga kadtong nga sinsos dito sa Lucas kapitulo 2 1 2 dito sa kining gitawag og lugar din ang sinsos na hitabo. Ang mga panahon mga igsoon nahitabo to siya sa panahon sa kanang humana ang ting-ani mga igsoon. Tungod kay dili manukot ning mga Romano igsoon panahon sa kanang winter, kay ang December mga igsoon winter man na siya. Mo na nga kadtong panahon sa census mga igsoon nahitabo to around September, October, no? Sa bulan gyapon sa Hisban. Diin humana ang ting-ani tungod kay ang Israel anang panahon na igsoon sa ang nasud sa Israel adunay unom ka panahon dito, no? Seed time from October to December, winter time from middle of December to middle of February, cold from the middle of February to middle of April, harvest from middle of April to middle of June, summer from middle of June to middle of August, unya heat from middle of August to middle of October. Muna nga kadtong panahon na igsoon wala gi mga Romano nga manukot December, kay ang December din sa akong dictionary sa Jewish calendar mga igsoon. Ang December is winter time na siya padulong dito sa March. Muna nga kadtong panahon gibasa pa man gani nining atong igsoon ang account sa Luke nga adunay mga karniro, no? But pasabot nga may yung timpo dito niya. Ang mga magbalantay sa karniro
ilan gipagawas bisag gabi na kay tungod kay mayo ang timpo. Mao na nga kadtong panahon na nga account nga din si Saint Joseph o si Saint Miriam niadto didto aron nga magpalistaw niya mobayad pod og buhis mga igsoon. Munang dili to siya panahon sa December. Muna nga ato na nang i-give up na mga igsoon kay kanagong December wala gyud mataong atong magluluwas din ha. Inyong gitawag og Hesus sa amo gitawag naman nag Yeshua, no? Yeshua Hamasyak. Nganon mo nga niya sa Henebreo mga igsoon kanang inyong nasunod din nga Hesus kuan man na siya Latinized form na sa igsoon gikan na sa Europa dili na gikan sa Israel. Mo na nga ang tinuod nga account igsoon makalkulo mo nimo da sa Biblia i-base lang nimo da sa Luke, no? Makuha nimo da ang tinuod nga account kay kanang imong makita karon dia sa mga television, mga pamatudas uban sa mga radio station mga igsoon mga binasa na lang na dia sa mga reference mabitaw ko siyang gipangitaag bersikulo ganina asa ang precise din ha wala salig lang gyud siya dia sa iyang account tungod kay pabor man na sa iya pero ang Biblia mga igsoon sag imo pa ning hutdon og basa ini simple ra may baratuhon ra ni nga King James version akong gigamit nga Last 3 minutes. pero matrace gyud nimo igsoon nga kanang December 25 mao na ang kasalugan sa gitawag og Saturnalia mga igsoon din sa ulugon sa pagano nga Roma kanang ilang gitawag og Sol Natalis Invictus mga igsoon Day of the Sun December 25 mo na nga ikaw nga gasaulog sa ulog ang igsoon wag yung gagasayod igsoon nga ang imong gisaulog dinha ang pagano nga Romano nga pagtulunan nga taod-taod ng imong gisaulog ubos sa kakulang sa kaybalo. Mobitaw ang Isaias na ingon sa Isaias kapitulo 6 nalaglag ang akong katawhan tungod sa kakulang sa kaybalo. So dinhi ra ko taman mga igsoon og mayong uto. Okay, giwave na pamayang 2 minutos nga padugang uto siyang pagsupak o iyang nang giwave o padayon ta kay wa pa may signal o sa panahon sa pangutana sa 5 minutos ni Brother Jiwan sa imong cross-examine. Okay bro, first question. Nigamit ka og Catholic Bible kaganiha. Mabasa ba litra por litra nga si Zacarias ni sulod sa buwan sa Hisban? Hisban? Equivalent sa October, September, October. Litra por litra mabasa ba? Mr. Moderator, ang gipangitan niya is referensya. Pero ang akong gi-research igsoon, gi-base gininamo sa among Jewish kaning calendar o among gitan-aw dinhi sa Gregorian. Muning na ni say mga equivalents. Mo na nga og pangitaon nimo na adto lang dito sa Google o dito sa YouTube. Okay, nigamit mong kaganiha og Catholic Bible. Karon gipangitaan ta ka og kuan litra po litra kay niingon man ka nga sumala sa imong gigamit ang Biblia sa Katoliko sa chronology. Naabay mabasa dito litra po litra nga si Zacarias ni sulod sa bulan sa Hisban? Sumala sa account dinhi sa Luke mga igsoon. Lucas kapitulo 1 versikulo 13. Mo na ang iyang pagsulod dito niya dili man mo mabasa sa Catholic di kay kuan mo na Latinize man ang imo. So dito ka sa among Biblia nga Jewish Encyclopedia o kaning Jewish Bible. Nadala ba nimo igsoon? Nadala nimo? Wala kay di kayo ko particular sa anang mga authentication. Okay. Salamat. So, kung mabasa nako sa Catholic Bible nga ang Christmas December 25. Ang kunon ba nimo nga misquote nimo ang Biblia ang Katoliko ganiha? Wala po ko mo yung misquote kundi naingon lang ko nga dili mabasa. Misquote ba din ang di mabasa? Mr. Moderator, objection. Ningon magud siya kaganiha nga gipasubay na sa chronology pinagamit ang Biblia ang Katoliko. Karon ako siyang giapas. Kay ningon siya di na puno basa niya karon kung makakita ko Biblia ang Katoliko nga na ang Christmas December 25. Ang kunon ba niya nga kato iyang gigamit nga chronology kunuhay, iya ra tong gimiskot o sinayo pagsanabot. Pwede pildi ko basta mabasa nimo diha sa imong Catholic Bible nga natawag yun si Yahshua Messiah sa December 25. Kay pildi ko.
ayaw na pildi-pildi. Counter, ko lang ko, question kay, man ni ato, friendly. Sport man, sport man. Sport Like, lang, sport. pildi-pildi kay, Okay, masuko tong bisko okay, na. og bisko overall, what na to ng pildi ang naminaw na lang mo decision sa ila. Di na to dawaton rin nga pildi. Ato lang din nga ipahayag na to. Okay. Okay. Moderator, nigamit magod siya chronology sa Biblia nga Katoliko. Nya mo nang ato Biblia ang Katoliko man in the New American Bible na ni siya ginatawag nga imprimatur og kuan na gani picture sa Santo Papa may igsuon no aron makita sa Facebook na ano. Oo. No? So naa diri igsuon sa iya gyapong dictionary may igsuon no. Kay katong iyahang chronology di gito mao. Iya ra tong hinimo-himo or misinterpretation. Christmas, the 25th day of December, the day celebrating the birth of Christ, the feast of the nativity, the name means Christmas. So, klaro mo nang, kung muingon siya nga nilaban to ni ang Katolik nga Bible sa iyang chronology, di okay. Ngano man, gipaklaro man diri. No? Muna siya ako ang kuan. Sunod nga pangutanan lang, sunod na lang ang pangutanan, Mr. Moderator. Kay. Okay. Kuha naman ni ato bro, wala na tayo pildi-pildi. Okay. Printly lang para makuha po na to ang naminaw po ba, ang naminaw. Sunod nga pangutana. Nigamit mo ko King James version kaganiha sa dictionary. Makapakita ka ba og laing King James version nga nag-ingon nga ang Christmas dili December 25? Mr. Moderator, dili man siga ako burden of proof na kay murag sa iya man na nga line unta iyang barugan. Ano iya mang idasok diha? Kinahanglan ang imo pamatud-an gini ayo ipangutana sa ako na kay negatibo ya ako. Ako na lang i-refresh, Okay. Mr. Moderator. Okay. Rejoinder, no? Okay. So, sumala din sa akong na King James Version nga akong gibasa. Unsay nabutang diri? Ang Christmas, December 25, birth ni Kristo or lain nga adlaw ang birthday ni Kristo? Unsay nabutang diri? Wala mo na kapitulo bersikulo, bro. Mr. Moderator, objection. Referensya man ang imo. Mr. Moderator, Sa objection. objection. Akong pangutana, wa ko nangutana sa kuan bersikulo. Nangutana ko daning sa dictionary. So, unsay nabutang diri December 25 birthday ni Kristo o lain nga adlaw ang birthday ni Kristo? Okay, akong tubagon, no? Paano mas tubag nimo? Siyempre mo, pabor ginasay mo ng 25, pero kay og Biblia atong basihan, ang Katoliko mo ginaghimo ining akong Biblia nga gidala ron, wa mo ginila isulat sa kapitulo bersikulo. Mo bitaw nangutana ko sa imo ganina, implied ba o personal ba gyud nga didto ang nagsulat? Okay, next question. Dinhi sa ni William Barclay sa iyang hubad komentaryo. No? Unsay nabutang diri? Ang 25 December Christmas o ang 25 nga December dili Christmas? Wala lagi ko ilabot ana bro kay imo na nga Mr. Moderator, objection. Mr. Moderator, kanang Sa dili may sa kuan. ako nga ipatunong pa dili kay pakonstrakon ko nag December 25. Dili man ko ana particular ang ako gubon ako na imong 25 mo nang ayaw ko kuana ng imong mga referensya. Okay. Okay. Objection ko, Mr. Okay, Moderator. okay, Ipatubag objection. lang. Kung unsay nabutang diri, December 25 ba Christmas or dili ni ang December 25 ang Christmas? Okay, atong Sa dawaton. iya man ni hubad man ni niya sa iyang Oo. komentaryo, hubad man ni. Okay, atong patubagon og mudawat ba siya atong pagkasuwata og dili ba? Narana sa imo brother biking og mudawat ba katong dili? Mo lagi ba kanang iyang mga kuan puro na lang na mga opinion, mga pamatud og tao. Wala gid siya kapakita diha sa iyang Biblia bisan kadtong iyang Catholic Bible nga ang December 25 na ay kapitulo bersikulo. Puro ra mga implied mga igsoon, Lahi. pamatuod og tao. Sige, point of order ko, Mr. Moderator. Mr. Kadai Moderator, pati sa. Padayon. Kayo, musulti yan, mahunong na lang ko dere. Okay, padayon. Mga bantayan nimo na, no? Kanang mga referensya, dili na pwede isabong ni mo sa Biblia. Ano nga, pamatuod mo nagtao. Ang gusto nako nga madungog sa imo, basahon nimo bersikulo por bersikulo. Dili kay tagaan ko nimo na, naidaghan ako na dito sa among balay, o gusto ka. Pero mo, lagi akong nakita, wala na dito sa Biblia. O sana lang kapangutan na og tubag. Okay. Sunod nga pangutana. Kadili man December 25, mabasa ba litra por litra, kapitulo ug bersikulo sa Biblia
nga laing adlaw na tao si Kristo? Litra por litra. Sumala lagi sa akong gi-research dinhi sa Biblia sa Roman Catholic. Mr. Moderator, objection. Mr. Moderator, atong panahon, no? Objection mananakaw over ra ba? Matod pa ni objection Hilot, overall. di langit. Objection overall. Ang iyang pangutana nabay mabasa litra po litra. Amo na yung ipangayo. No, mo na nabana wa. So mo na yung ipangayo. Mo gani nga dinhi sa akong gi-research nay mabasa diri nga litra pero di mo siya mudawat. So ang akong ipamuhay sa gaynay kapitulo bersikulo but pasabot na mabasa sa Biblia. Nga ang birth of John the Baptist suma sa Lucas 1:57 na butang sa bulan nga John. Samtang ang pagkatao sa atong manluluwas nga si Yahshua Mashiach sumala sa among gi-research dinhi sa bulan sa Hisban which was the equivalent of September, October, dili December. Mapamatud ana pinagi sa Biblia sa account sa Luke. Okay, time is up. Ato sa ipasa sa pikaslawa kay manginabuhi sa ta. Okay, balik ta sa atong programa karon og panahon na ni sa rebuttal portion. Og ang mo rebat ini una ang negative side pinagi ni Brother Viking Linaw sa 5 minutos sa iyang pag-rebat. Salamat Mr. Moderator og mayong udto sa tanan nga nagsunod din atong programa ang argumento sa RMN. Paminawan ninyo mga igsoon og sabta timbang-timbanga ang among mga pulong nga buhian dinhi ang mutuo tuo ang dili hala paningkamot tungod kay iyahay matag kaluwasan mga igsoon. Og referensya imong basihan natural mulaban gyud ang referensya didto sa iyang gikuhaan og quotation ilabi na gyud kung ang iyang point of view pabor sa pundok nga iyang giubanan, no? Muna nga kanang mga referensya igsoon pamatud na siya og tawo. Nya kay kung pamatud lagi og tawo mga igsoon unsa may giingon din sa unang Juan, kung mituo ta sa pamatud sa tawo mas mutuo ta sa pamatud sa labawng makagagahom. So ina na ang kuan mga igsoon. Kung dunay pamatud og tao atong tanawon kung mosibo ba dinhi sa Biblia unya mo uyon diha tanan sa mga account kay ang Biblia mga igsoon mga kuno ba na siya nga narrative taud-taud na siya. Mo bitaw nga sa dihang mo gamit ka og referensya siguro nga mo sibo po na siya sa Biblia kay ug dili na siya mosibo igsoon mahuloy kag palasyo nan sequitur mga igsoon. No, wala gid mosibo. Og referensya lang tao lay nagpamatod ana nana sa imo pero ako igsoon mas mo hatag ko og gibug-aton og dinhi sa Biblia kay ang Biblia gud igsoon suma sa account dinhi akong gibasa ang pinaka-stepping kuan gid ini niya sa counting of days. Dito gyud sa pagsulod ni Zacarias dito sa templo. Kay siya man ang nakatuka atong panahon na igsoon nga matud pa dinhi nga katong pagsulod ni Zacarias mo to siya ang sa Hebrew calendar ika-8 nga bulan, no? Sa diyang nisulod siya sa bulan nga Hisban which is the equivalent of October and November. Bahin man ko ni si Zacarias igsoon sa 24 ka pari nga natukahan atong panahon na sa gikan sa linya ni Abias, no? Abias ang high priest nga gidesignate ni Haring David nga moalagad sa templo niya kada tuig mag-usab-usab ni sila og turno muna nga ang kauban ni Zacarias 24 ka pari usa-usa na og kinsay matukhan nga mosulod dito sa templo. Gani igsoon kanang pari nga didto sa Jewish nga line mga igsoon. Kung mosulod na dito sa most holy, hiktan man gani ang hawak ana igsoon. Unya hawira na sa pari nga tuwa sa gawas kay usa ra man gyud makasud dito kay ug musud kay dito nga wa ka gituguti impas ka gyud. Muna hiktan na siya dito, musud na siya dito sa most holy, mag-perform na siya dito sa iyang katungdanan ingon nga pari. Muna nga sa diha nakita ni siya pananawon dito mga igsoon. Nagpakita maning usa ka anghel nga si Gabriel. Ningon nga ang imong asawa magsabak
So gikan sa pagsulod ni Zacarias dito sa templo, ya tong bulan sa Hisban, which is the equivalent of October o November. Sugod nimo ang counting igsoon pag-abot og 9 months mga igsoon mo nang mo abot gyud ka didto sa bulan nga June. Ya, didto na tawo si John the Baptist. Unya counting na pug ka og another nga bulan kay maguwang man ni siya og unom, so dugangan na pud nimo nataw dayon ang atong Yeshua HaMashiach mga igsoon. Mo nang igo siya sa September, October mga igsoon. Panahon sa humana ang ting-ani, which is the date of the kanang gitawag nato og 30 census, no? seconds. Tawag og census nga gikuan sa usa ka Syrian governor kay under man ang Judea anang panahon na igsoon sa Syria. Gisugo niya ni si kaning iyang bata-bata nga si sa akong gisulat din si Pino pud anay kadiyot lang mga igsoon. Atong tiwason. Gisugo ni si kading ligit sa Syria nga si Kirintos, gisugo niya ning iyang accountant didto sa kuan igsoon. dito sa Judea. Mao ni siya nga kuan suma dinhi sa atong wala to squad. Okay. Sobrang Mga- sir at sika sa Sinsa gyud, paghatag mga nimo. igsoon. Mga- Kuman imong 5 minutes nga pagdigar negative kanang Ano nga Ano, sunod na lang rebatal. igsoon ato na nang explicar og nay mga tanong. okay, ato among ihatag sa pikas side, sa affirmative side, sa iyang rebuttal portion sa 5 minutos. Sa Brother Jiwan, sa imong rebuttal portion. Daghang salamat, sorry. Click pa man ini. Mm. No, wala pa na uga ang mga laway sa ngabil sa atong igsuon nga si John the Baptist na tawo sa June. Ya labaw ra man si iya man kung gigamit nga chronology ang Biblia ang Katoliko di sibo na namo. Kay kung June niya plus 6 na June, July, August, September, October, November, December. Igo gyud mo nang salamat ko nila Brad Jan Floor Hilot, Brad Limuel Tumbaga ug Brad Bituon. Kay sila mo nakapansin ako kay ko kapansin kay didto ko sa gidaganan ako sig litra por litra na naglaban naman ni si Pastor Viking sa tuwa di ay no nang Brother Viking. Brother lang ya. brother lang sorry okay I'm stand corrected unya kato iyang giingon kaganiha nga pesta ni Sol Invictus ato nang gitubag na sa permiro natong stand ngano man kay ang kanang pesta ni Sol Invictus mga igsoon at IFM stations nationwide. kanang pesta ni Sol Invictus diya sa sulat ni Aurelio sa iyang pagsugo nasugo na niya sa na dokumento sa tuig 274 AD. Pero ang kaning pagsaulog nato sa Christmas diha ni Sictus Julius Africanus naa sa tuig 221 AD. Naguna pa gani natay ebidensya gani atong gikot kaganiha si Saint Hippolyto sa Roma. Iyang suwat na is before 274 AD. Munang wala tanungopya mo na ang mga protestante generally sa iya mo kuan ginato nga posibilidad dako gyud posibilidad nga December 25 muna atong gipamatod-an dako posibilidad kay ngano ang simbahan wala nagtudlo nga mo gina ha wala dako probabilidad dako posibilidad nga kana muna gisaulog naman daan sa mga atong daan sa ato ang mga church father nga kana siya nga kuan majority kanila munang gisunod sa atong simbahan munang niingon pod siya nga kana kunong ginatawag nato nga mga hayop kuno didto sa gawas wa kuno kay kung tingtugnaw kuno dito kuno sulod gani diri sa kang Jack Finnegan usa ka protestante sa Handbook of Biblical Chronology iyang gipatino nga dili na tinuod nga kung isno winter ipakuan ang hayop nay uban nga pasagdaan og gani natay nakita sa bag-o karon sa YouTube ang ilang December ito majority sa ilaha dito way snow majority is karon inyong nang i-search niyo sa YouTube talagsara mag-snow sa kuan Bethlehem nga area no nga December kasagaran sa ila wagi snow ulan-ulan hinon panagsa muna mga igsuon mo nang
Mga igsoon, sa dakong pagpaubos, ako gyud napamatud-an. Nagtabang pa hinon ako si Brad Biking. Kay gigamit man din niya ang Katoliko nga chronology. Munang naigo gyud. Kay June nadungog ninyo na mga igsoon, salamat nila no. Ila pa ni expound unya. Ug katoy ang giingon mga igsoon nga mga tawo ra kuno ni. Tawo ni sila nga nagduki-duki sa Biblia. Pinasubay sa ilang mga studies. Muna dili ni siya bias. O kaning church father may igsuon. Nganong ato ni saligman ta nila. Unsaon nato pag ilan ning New Testament nga kana inspired kung wala ni sila. No? Example mga igsuon kining ginatawag nato nga revelation. Sa bata pang simbahan mga igsuon sa tuig 200 AD, dili tanan simbahan ni dawat dana oy. Pero tungod sa authority sa simbahang Katoliko, niingon siya nga ato ning dawaton. Wa nay problema, wa nay question mga igsuon. Asa may pinasikat sa simbahan? Church father mga igsuon. Muna ang simbahan mo'y nag-una kaysa Biblia. Kay kining Biblia na formalize ang kini mga igsuon sa badabanang tuig sa 350 may paingon sa 400 AD. Muna mga igsuon, munang sa dakong kasayon nagtabang na hinon akong igsuon nga mapamatud-an ako ang tema. No? Gani gipangitaan ko niya litra po litra, libawas mo tag litra litra, grabe na yung kisi-kisi kaganiha, pero kita, answer kita permintino nga, dili man ni litra po litra atong tema. Gamit na ko ning diksyonaryo, kay muni ilang basihan, pinasubay sa ilang opinion diya sa teksto bersikulo sa Biblia. Og naapod tay hubad sa iyang komentaryo, hubad na niya maigsuon, pinasubay sa iyang komentaryo, litra po litra na. 30 seconds. So munang, sa dakong pagpaubos, sa dakong kasayon, akong napamatud-an mga igsuon. Nga dunay dakong probability ang December 25, posibilidad nga kana siya maong adlaw sa pagkatao ni Ginoong Hesukristo. Nganong probability man ka simbahan, wala nagtudlo nga kana yung exact date. Kundili ang iyang dogma nga ang Dios nagpakatao ug mao'y nagtubos ka nato mo nang selebrahon nato na nga adlaw. Unang daghang salamat ug salamat moderator, salamat Biking sa atong mga kaubanan dire ug walay sapayan. God bless po. Okay, mao na to ang pagrebatal nila sa affirmative ug negative side og diyan na punta karon sa open forum mga kinsayo na mutana. Si Brother Larry, Brother Jiwan ingkod sa kadya kay na si Brother Larry mutana sa imo. Mag-limit na lang pangutana tulo o upat ka pangutana kay ato nga ngayon ni kadagan man. Jiwan, mangutana kong naabay protestante o katoliko na adunay personal knowledge about the birth of Jesus Christ on December 25. Yes brother, na gani ato nang gibasa kaganiha, pinasubay sa atong mga ebidensya, Bibliang Katoliko, Bibliang Protestante, sa mga kaning ako ang gidala karon no. Protestante man siya chronology, no? Calendar ang chronology, Jewish and Christian. Objection, Mr. Moderator. Sa may mga objection. Ang akong pangutan na personal knowledge. Do you know what is the meaning of personal knowledge? Yes. Personal knowledge means Objection overall. Datas pangutana ayon na tanang personal knowledge nga. Diretso sa Dili pangutana. kaya nga akong pangutan at personal knowledge. Kung nahibalo ba siya kung sa personal knowledge? yes, Meaning. hibalo ko. Yes. Tama, meaning. Meaning is they have personal knowledge based on the actual happening of the event. Yes. Yes. Nganong na sila personal knowledge? Because Binisayang ko na lang para magkasinabot ni. Di patiwasan sakto objection overall. Objection sa Objection overall. Objection overall. Patiwasag to bagang imong gipangutana sa about sa personal knowledge. So padayon. Ako lang ipahibaw sa akong igsuon nga Juris Doctor ko, sir. O Juris Doctor, naghuwat lang ta sa atong result sa bar, no? Tubagan na lang Ang iya magungkuan nga wa ko kasabot. Ayaw ginana. Wala gyud tuhon lagi nako ang akong pangutana para makisinabot ta. Sige. Hindi basin sayo po ko sa ako. Sige. Go. So ang pangutana ko mo ni. Doon na ba protestante o katoliko nga nakasaksi gyud ug magsaksi gyud nga kanang pagkatao ni Kristo Disyembre 25 gyud na. Saksi sa aktual nga panghitabo. Actual, Kung actual nga panghitabo, walay nakasaksi dito. Tama. Wait sa motubag pa ko. Pero ang simbahan nagkatayman, wa man siya nahunong. Og ang mga sumusunod sa apostoles, majority kanila
nag-ingon man nga December 25. Okay. Di modo, dakog probabilidad nga December Follow 25 up, follow up, ang follow up, birthday sa atong Ginoo. Wala. Okay, follow up. So kung December 25 na tao si Kristo, sumala sa inyong competition, unsang bulan na si Kristo, nagsugod pagmados. Agi si Kristo gisugod og mabdos sa buwan sa March 25. Asa nato nga ipasikad? Dinhi gyapon sila ni Sictus Africanus. Iyang giingon dinhi nga si Kristo gipanamkon sa March 25. Karon kana Sa si kana Sictus Africanus iyan ang sinulat una pa kaayo kaysa pagsaulog sa Sol Invictus. kano sana nga mga anyo na si Sixtus Naa sa 221 AD. 221 So, sa AD. ato second century na, Ang kwintada na is 3rd century. third century. Oh. So karon kay third century man na siya, ngano nakasulti man siya na? Very good. Ngano nakaistorya siya ni ana kay siya sumusunod sa mga apostoles. Kay gikan sa panahon ni Kristo pagtukod sa iyang simbahan, nagpadayon kana siya way putol. O kanang iyang mga sumusunod na ay mga sumusunod pod. Hantod karon, panahon karon munang atong gibasihan ilahang mga pagpanudlo sa oral o written munang naa ebidensya Ano diha. na hibalo mga nga si Sixtus sumusunod na sa mga apostoles? Nganong sumusunod siya kay siya usa ka Kristiyano. Kay siya usa man ka Kristiyanos, gipasukan niya iyang nahibaw-an, iyang gisulat. Og ang ihang nagtudlo kaniya mga Kristohanon. Therefore, kani nga Kristohanon mapabalik panahon ni Kristo. Tubag sa sayon nga pangutana. Okay. Karon, Okay. ang pangutana karon kay ang imong presentation karon nga highest probability. Yes po. Okay. Kay ngano? So kay isa wa pa ko man. Anong utana naman to? Wa pa Ikaw pa ito, marang premise pa to niya. Klaro ha? Kung highest probability lang ang imong presentation karon, meaning ba nga kini karon ni atong gisgutan karon, wala gyud sakto gyud nga kamaturan. Fix nga kamaturan nga that is December 25. the fallacy of false dilemma. Ay na palasi tubaga lang ako Palasi, pangutana. Maingon man kag wala sa kamatuoran. Kini ba nga imo karon nga Oh. presentation karon kay highest probability raman eh. Mm. Meaning di kita kaabot ani sa fix nga birthday ni Jesus kana Christ. utana. Okay. Okay. Ang simbahan nag-ingon wala nagtudlo nga fix gyud ang Okay. kuan. Kay ngano? Ah. Kay ngano brother? Bisag gani ang ato ang Eastern Catholic. January 6 ila So hantod dili karon. gyud fix. Dili good fix, Okay. pero nay Tama, highest tama, probability. tama. Munang atong tema highest probability. Lagi, kaya mo- Pinasikan sa ebidensya, mas daghan ang nagtudlo Tama. Okay. sa 25. Ang imong pamutuloy kung probability lang. Pwede pa ba mo kung mangutana kang Viking Linaw? Usa lang. Daghan pa man eh, daghan pa. Ay napakyawa. Daghan na. Tas, timahin na na. Okay, sir, sunod mong tanah. Okay, Florjan. Sige. Okay. Si Brother Florjan Hilot ang mangutanan ni Brother Viking. Brad Viking, na ako'y pangutana. Sa iyo na kayo nga pangutana ito bagon. Kini akong pangutana, pinaagi sa pagkwinta nga tunong yun sa December 25 na tao nga itong Ginoong Kristo. Okay. Dirita sa gitawag na itong circumcision, kining sa pagtuli sa itong Ginoong Kristo. Sumala sa Lucas 2, versikulo 11, si Kristo, gikan sa iyang pagkatao, 8 ka adlaw gituli siya. Pangutana, sumala sa gitawag natog referensya o gitawag natog standard reference, anos ang bulana si Kristo gituli? Aron atong magkwinta. Okay. So ang bulan sa pagtuli dito sa atong kuan ani raragyapon sa Hisban, no? Which is the equivalent of September, October. Ang bulan sa pagtuli. Kay kuan man na 8 ka adlaw gikan sa pagkatao. So ragyapon siya sa October. Okay, follow up. Unsa na siya nga referensya imong ibasihan? Nag-isgot man kog unsa ang referensya ha? Sa among Bible Dictionary sa Jewish Encyclopedia mga igsoon, bulan sa Hisban mga igsoon, which is the equivalent of
October o November, hisban. Naman ko yung Jewish Encyclopedia diri, kalendar. Pwede hilingon ako basahon nimo diha nga gituli si Kristo ni anang mga buwana. Adi bulan ra man ang imong gipangayo. Di, objection sa moderator kaya ako klaro. Klaro ang pangutan na, klaro ang si punto. Akong pangutana sa mahitungod sa circumcision of Christ. Ya. Unsa ning bulana sumala sa standard nga mga referensya gituli si Kristo. Ya karon ikot man ka anang imong gitawag og kanang na imong Bible diha. Pangutana lang ko nga mabasa ba nato diha nga gituli si Kristo niya ng buwana nga gipanglitok nimo? Mr. Moderator, ang gipangayo niya natubag ang bulan. Pero sa date, ang Biblia igsoon, wala magkuan diri sa unsa nga date kaning Lucas chapter 2 verse 11. Okay, so ikatulong nga pangutana. Wa magikay gihatag diha unsay mabasa na. So dirita mo dagan sa Ayaw komentaryo, pangutana. Pangutana. Merriam Dictionary sa Webster Dictionary. Nagisgot man nga gituli si Kristo January 1. Pangutana. Sakto si Webster o sayop? Kategorikal. Sayop. Sayop. Karon tubag sa Siyang rason sa sayop si Webster. Tungod kay ang mao nga adlaw wala man si Webster didto. Nya kana gisulat na ni Webster, Katoliko ba na si Webster. Mo na nga ni sulat na siya sibo sa gisulti dinha nga mao ang adlaw, pero ang Biblia mga igsoon wala gyud magsulti ri sa account sa Luke chapter 2 verse 11. Matud pa ni Apostol Pablo diha sa 1 Corinto 4:9, do not go beyond what is written. Ayo pagsulti wa masulat. Okay, matod nimo sayop si Webster. Asa man nga teksto sa Biblia o sa mga referensya nga sayop si Webster. Dokumento nimo ba ipakita kay okay, sumadiri sa Lucas. Lagi sumadiri sa Lucas walay mabasa unsang adlaw na gituli. Kundi na kon lang diri nga niabot ang panahon nga maghalad na sila dito sa templo. So pag-abot ang panahon na ang usa ka Israelita paabot sa 8 ka adlaw tulion siya. Suma sa ilang tradisyon. So ningo man ka nga way mabasa gid nya matud pa nimo gipasukan nimo diha sa Lucas 2:11 na bay mabasa diha nga sayop si Webster. Mo gani kay way mabasa diri nga gituli. So way mabasa nga gituli. Wala. Gituli na yung mabasa gituli diha. Wala alang kaninyang lubso din manluluwas nga mao si Yeshua Hamashiach ang atong Elohim. Lucas 2:21 na, Lucas 2:21. Sayo Ang kantong ituli. Sayo Lucas 2:21. 2:21 sakto. 2:21 okay rather. So ano sa ato pa ang imong pagnigar wala kay gigamit nga referensya nga standard. Base la sa imong una, correct ba? Labaw pa sa standard ni akong referensya Mr. Moderator kay bersikulo kapitulo ni wala man moingon nga diri nga siya sa kundi according to the tradition of the Jewish people pag-abot sa usa ka bata og 8 ka adlaw tulion siya. O unsa lagi na nga kuan sumala si referensya gituli siya. Wala may referensya kay kani kuan man gyud ni siya. Kapitulo Sa bersikulo ato man gyud pa ni. sa ato pa wala support nga referensya nimo ana. Wala man ko mo question diri ani ko. Ikaw ra may ni question ani kay nangita ka Okay. word for word. Ato pong yatag sa laing mo gigamit tana. man nimo ganiha ang katong imong referensya nga Bible, wa man lagi nabasa nato dito nga nigamit kag November diha nga gi-circumcise siya November. Sipyat dito imong pagkot ganiha. Ayaw lang pagkomentaryo Di kay ang kayo mo bulan gigamit. sa hisban nakasud na siyang October, November. Mo na nga ma-figure out nimo din na nga anang mga adlaw according to Jewish tradition gituli gyud siya diha. O gani Pero wala pwede mga nato na alam na mabasa. kung Mahiling wala- ng imong referensya Wala nga mangalan gituli og diha. unsang adlaw. Lagi kung Wala, November do not go beyond November what is mga written. na pwede na to mahiling nga mabasa kay para makadungog pud ang mga naminaw karon sa radyo. Pwede na to mahiling. diri katong gibasa na to karon according to Jewish Lalagi, tradition. pwede ba nato mabasa kay para at madungog sa mga tao nga November gituli si Kristo. Wala li kay mabasa nga November. Di nag-ingon ka karon lang di pa lang dugay. Lagi ang equivalent ba ang suma sa Mo account gani of equivalent history. kini yung ka November. Mo Basahon gani- na to na equivalent nimo. Mo gani nga dinha sa iyang account dinhi sa Luke chapter 2 verse 21 tradisyon sa mga Hudiyo nga ang ilang anak nga lalaki pag-abot og 8 ka adlaw tulion. O
O karon kang bahin man kang Kristo atong gisgutan ingon mo kag November sumala sa equivalent. Sumala Karon sa bulan sa among pwede na nimo basahon. Jewish calendar. Lagi naman kay imo diha imo kag na, iangkon man na. nimo nga imo. Pwede Pwede na na to diri. basahon na. Pero wala nimo hisgot og adlaw, naghisgot lang Di siya ka kang bulan. Kristo man itong gisgutan. Okay, time na Brad Projan na ato pong ihatag sa uban o pwede na otrohag tayo man na po. Okay. Okay, Brad, si Limil. Si Erwin ang muta na ron. Sige, Brad, ona na siya. Ay, toplo ka. No, pala siya. Okay, pangutan na, Brad. Okay, daghang salamat Brad, Mr. Moderator. Igsoon Viking naghisgot ka ganina nga unsa ganitong bulan nga gipanamkon si San Juan pinaagi ni dito sa iyang inahan ni Santa Elizabeth. Sumala. Bulan sa Hisban nagsugo dito. Unsa nga bulan kana nga atong makumparar sa bulan nato karon? Sumala din sa kuan kaning bulan nga Hisban mga igsoon. Nakasud ni siya sa around September, October nga mo'y pagsulod ni Zacarias aron maghimo og sa iyang turno dito sulod sa Holy Temple. So, salamat kayo Brad. Sa maong bulan 9 ka bulan aya na tao si Juan. Unsa gani nga bulan siya na tao? Okay, atong si kuan diri sa akong diagram. October, no? Mo count ka din 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Moabot siya sa June. So June na tao si John the Baptist. Okay, sige, salamat Brad. So, ang maong kwintada sa bulan, kung atong kwintahon sa atong buwan karon, moigo gihapon siya sa insakto nga ihap nga 9 ka bulan. Ya, sugdan na to September, October, November, December, January, February, March, April, May, June. So 9 ka bulan na tao si San Juan. Sumala sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 6, mao kini ang adlaw nga nagduaw ni pakita ang anghel og nagpahibalo kang Maria nga magmabdos ka. Ug kini nga bulan ikaunom nga bulan. Unsa kini nga bulan ang atong ihapon gikan sa September nga mao ikaunom ka bulan. Mao gani lagi nga og imong basahon ang account dinhi pagsugod ni Zacarias dito sa templo suma sa Lucas 1:8. Dito magsugod ang counting kay mo may gingon sa anghel nga ang imong asawa nga si Elizabeth magsabak. So sugod ka dito og ihap moabot ka ining bulan sa June. No? Okay. Bulan sa June which is the equivalent dinhi sa akong Jewish calendar. Mo ni siya ang panahon sa May, June, nahulog siya sa bulan sa Siban Unsa nga bulan na Brad? sa Jewish sa karon calendar. Nga, sa karon nga bulan unsa June. siya matunok? June. Di ang akong pangutana, ningon ka ganina nga natawo si San Juan kung sugdan natong September natawo siya sa June. So gihap nato insakto nga 9. Sa Lucas 1:26 nag-ingon nga sa ikaunom na kabulan ang pagsabak ni Elizabeth mauusab ang adlaw nga nagmabdo si Maria pinagi sa pagpahibalo sa anghel. Unsa kini nga bulan gikan sa ikaunom ka bulan nga ihap Okay. sa atong Asa atong imong kalendar karon? gipangayo ang account ni Juan Ang- Bautista hindi, o ang kang account Hesus. sa Kung- atong Yahshua Hamashiach? O gikan o ikapila ka unsa nga bulan? Kung Nataw ihap ka si kunong kabuan. nataw kinsay Di- nataw? Unsa nga bulan nagmabdos si Maria kang Hesus pinaagi sa pagmabdos sa pinaagi sa ikaunom ka bulan nga pagmabdos sab ni Elizabeth kang San Juan. So diniragyapon sa kaning iyang account sa kuan Luke chapter 1 verse 8. Kay mo na ang panahon nga ang atong manluluwas gi-announce dinha sa mao nga panahon ingon nga mo'y iyang pagmabdos gikan dito sa iyang inahan. Suma sa account sa Luke chapter 1 verse 8. Ang akong pangutana Brad, unsa nga bulan kung atong itandi sa bulan karon? Makasitar ba ka og unsa nga bulan? Enero, Pebrero, Marso, Abril akan ba nga bulan? Niya sa kuan, niya sa October. October. Suma diri sa akong diagram. Kung atong kwintahon Brad, mutunong ba ka na sa ikaunom ka bulan nga mo'y pagmabdos ni Maria kang Hesus o dili? Amo tunong na siya sumadri sa among account. Ambot lang sa inyo og yun sa ninyo na pag-ihap. Pwede na ko kwintahon aron atong hibaw-an kung insakto ba ka.
Iya Okay. pa. Okay, kay mura nga atong oras mo ko man gamay naman lang kasi ato na hatag sa Sige, laing mo tana kayo. Ngayon lang tema. Okay. sige, Pwede na ko na lang tema kasi pa man ko ta Brad Mulong. Okay, gamay na lang atong oras sa bilin. Daghang salamat kanimo Mr. Moderator nga akong pangutana isentro na kong adto sa akong amigo nga si Mr. Viking Linaw. Brad Viking, naghisgot ka ganina ang natawhan ni Juan Bautista kuan sa June 24. Wala ko mungan og 24 ni ko June, sa June. bulan nga June lang. Okay. Bulan nga June. Kung nataw si Juan Bautista sa June, ikapila kabuan ang tiyan ni Birhen Maria sa diha nagmabdo siya ng Ginoong Hesus. Wala na kayo kumukuha nga account, brother Okay. Mulong, pero ang account din sa pagkatao sa atong manluluwas sumala sa footnotes diri sa Luke chapter kuha naman ni siya, chapter 2. Matod pa din sa iyang footnotes, ningon din if the Syrian methods, the year of rain will be followed. 15 year is from September to October, 27 AD, September, October. That is the time when Quirinius, legate of Syria, imposed the taxation in Judea, which Saturninus was the one who instigated. Mr. Moderator, Sa ang bulan pangutana, sa October, ikapila kabuan ang tiyan ni Birhen Maria sa dihang ng Hesus. So kung atong kwintahon mga kaigsunan, kung tinuod ang imong gisulti nga June 24, atong June, July, August, di ba? August. Karon suma sa babasa sa kaalam ni Salomon, ang usa ka bata nga gilalang diha sa tiyan sa iyang inahan. Normal, siyam ka bulan. So kung imo ning kwintahon hangtod sa pag-abot og siyam ka bulan, muigo sa December 25. Adi, og sa inyo lagi na nga calculation. Pero ang ako, na akong gidala nga Jerusalem Bible, nagsulti din niya, kadtong sinsos ni Quirinius, nahitabo to sa September, October, which is the time nga si Saint Mary nanganak. Objection, Mr. Moderator. Ang atong discussion din Referensya. Okay, nabot ang matas oras na to, mga soking tigminaw. Mao na to ang argumento na to, mga soking tigminaw. Ato lang paaboton ang sunod Domingo kung sa tema. Ato lang watan o kini si Brother Eddie Pinaso magaingon. Mayong hapon ug daghang salamat kanatong tanan. DXB